Ikan kay dunay importante nga pagsibisya. Salamat sa inyong pagdapit. Kunya nakita na ko sa tema, ang tema ninyong ikan kang San Marcos, Kapitulo 2, Versikulo 12. Kanang tema nga nagkalayon, we have never seen anything like this. Na wala pa kita makitagsama niyo. Kunya ang ebanghelyo karon naghisgot may tungod kining mga gipatrabaho dito sa parasan, the workers in the vineyard. Doon ako'y mga pipilar ng mga giandam ng mga pangutana. Nakasagara ako sa kinikang ng mga pangutana. Nagani usay magreklamo, magpagutbot kita, o magmahay kita. Ang pangutana ng una na maingon kita, is life unfair? Is God unfair? Is God unjust? Kung mo kini magutbot sa mga pipilar, na nagtrabaho sila sulod sa adlaw, pero ang suhol sa unang isa na kauras na nagtrabaho, parihas ra. So unfair. Usahay ganit, ulingi ka sa tuktapad, may mutanga. Alamin naman ang iyang banit kay Araman, kaputi, kahamis. Ang amoy tang kalabong hintang. Katanaw tag itsura sa uban, arang nindot tag itsura, takas o ilong, nindot o porma, dakway ka, murag pare na ron na nagmisa, kuryagaba ka. Imunta, ano manihini man sila? Unfair. Kining ako yung tawang mas nila. Ikaw na din makaginhawa. Kung wapay buslot, ambot mo sa itsura ni Ilona. Iyaw sa inyong mong taga-unfair na yung mga uban nga sayuran na matay, bata pa na matay, pero ka ng uban, di kulang na buhing pahampot ron. Parihas din ang naglingkod na uban ka ron. Na buhing pahampot ka ron. Iyaw sa inyong taga-unfair ni mo Diyos na yung bantag nubinta na, na yung bantag nubinta kapina, na yung panitaw, ikaw ba mataw na matay na. Ka-unfair sa Diyos. Iyaw sa meron ko yung gusto ninyo kining mga senior na iwasan ka na. Daghan-daghan na ba din yan eh? Ay may mumanta kung sa'yo na mamatay, kausin ka sayang. Sa ito pa kung senior na, okay na. Ni anak, sus, gamay na kayo mabilin din eh. Pero hinom to me that God blesses us in different ways. Amen! Mga dilit na magmahay, dilit na magkumpara, dilit na magreklamo, tungkol kay lahil-lahil ang paagi sa Diyos ang pagpanalangin ka na. O sige mo sa unang pagbasa, ang unahuna sa Diyos, dilit pariya sa unahuna sa tao. Kung mauna ang Ginoo, gani sa Ebanghelyo, sa verse 15, o sa may giingon, nasina ka ba Hinoon? Kaya kung magihatan mo, I am envious because I am generous. Huwag ba may katumon pag-amin sa kukwarta? Huwag ba may katumon na ang nagtrabaho sa usakang oras? Tagaan mo parihas niyo. So, hon, o nasina ka ba Hinoon? Kaya kung magihatan mo ba? Doon na kunoy tulong na nag-abot sa langit na magkailang, magkumpari, si Balong, si Kukoy, o si Boy. Nag-abot siya sa tuntahan sa langit para magdawat kung sa ibukong nila. Una, itawag si Kukoy. Kunya, ibasa sa Ginoo ang libros kinabuhi. Kung sa'y nasulat na maayon ni Kukoy, sus, may gani kay may usah. Nasulat na maayo. Kukoy, usarang may maayo ni mga nahimo. Nagpakaon ka o pari. Langit ka. Hindi magpakaon ba niya sa pari? Pakalangit. Pakalaag yun ang pari para malangit mo. Sulod si Kukoy si langit. Sunod si Boy. Boy! Sus, pagpaklik ang Boy. Kay usara ang gihang ko'y maayo na nahimo. Boy, doon na kay nahimo.
dunay magdiayon nga habit na magbulag, bungkag na tanang pamilya. Pero nahimo kang instrumento nga magkauli ang magdiayon kay ipamimbro nimo sa couples for Christ. O malangit ka. Langit si Boy. Karon si Balong na. Sus, pagtanaw kang Balong. Wow, may nasuyan. Ingon ang imo Balong. Wow, magkimayon imong nahimo. O may impirno ka. Ingon si Balong, Lord. Maski lang. Ako ba ay nagdayan na itong couples for Christ? Asa naman ito ang akong kahagong sakripisyo? Ingon ang inong, wag ito rin, wag mabutan! Wag ma-record. Nagkinimay akong basihanan para malangit ang tao. Ingon ang inong, sorry Balong, inferno ka. Hilak si Balong. Why nahimo si Balong? Ihangi ang Lord. Stilan. Nalangit magaling si Kukoy o si Boy. Ako na ba nuwang di malangit? Iyon na ginawa yun. Why chance? Kay why nasulat yun? Sus, ego. Talikod si Balong na nag-ilang. Para pa ito na sa impir. Kunya pagsira sa Ginoo sa libro. Isus, may gani kay may nakamutang. Donated by Balong. Pagtanaw sa Ginoo, donated by Balong. Ego na ginawa Balong! Balong di ay may naghatag nagdunar di ano. Busa kung gusto mo malangit, dakuha maghulog sa kulintahan karon. Are you envious because I am generous? Kini ang itawag usap na sa tema na wala pa kita makitag sama ni ini. Kay nga naman hinumduni na ang parable karon sa Ebanghelyo is about God's supreme goodness and generosity. Amen. O hinugdumi na kumuhatag ang Diyos, hindi lamang basta-basta. Kumuhatag ang Diyos, kumupanalangin ng Diyos, it is always a big way. Extravagance, generosity, kanaunuhin ang Diyos. Tagaan ko gabog tulog ka sampol. Sama panangkit sa paghimo niya at binom ito sa kana. Pila ka galon na binom ang iyang gihimo ni Jesus na binom is 100 gallons. Nakainom na tanan, nangahubog na tanan, wag mahurot ang binom. May tagakubulis pa, wag hapon mahurot ang binom. May mga eni pa, wag hapon mahurot ang binom. Di anak ka is extravagant ang Diyos. Dili mangulang. Huwag hinumdumi. Sayang pagpakaon sa pilakalibo ka mga tao. Pagpadagganiak sa pan, 5 kapan o 2 kaisda. 5,000 kataw ay labot ang babae at mga bata. Pero pilay sa lim, 12 pakabaskets. Nagpanubra, nagabusog ang tanan. Nakabitbit pa ang tanan. Kana ang Diyos. Ikatulong. Usagay mo sa Ebanghelyo sa Bilabay na Domingo. Kapila mang pasaylo kita kung ang tao makasala. Di mo si Pedro kapito ba, Lord? No! It's 70 times 7. Ni anak ka extravagant ng Diyos. Paghatag, pagpanalangin, upisan sa pagpasaylo. Mga nga itong mahimo ni ini is to praise God. Pwede ba kumbasa kita ini kalinya? Sige. Praise God for always giving us more than we are entitled to, for giving us more than we ever deserve, for blessing us with more than we are worthy of. Palakpakan nato ang Ginoo niini. Na bisan dili kita ngayon, bisan dili kita tapos, bisan makasasala kita, pero tanawa ang Diyos pagmuhatag. Ihatag niya, magpanubra pa, magpasaylo, 490 times pa. Karon, kining pagkamanggihatagon sa Diyos,
naghatod pa nato sa pagdamang kasalamaton. Sige gihapon kita reklamo o pagbudbod sa tibo. Kaya nga naman, our gratefulness to God should lead us to generosity to Him and to His Church. Kapalo ba mo sa pinaka panagsaon, talagsaon na abilidad sa tao? What is the most rare skill sa tao? Is the ability to give. The ability to give. O kinsa pinakapobre nga tao? Which man is the poorest? The one who loves money most. Kung ang imong pinabuhi, mas imahal mo ang kwarta kaysa Diyos, ikaw na ang pinakapobre nga tao. Ibalungo na usahay, asa kaya itong galangito na nis pagpulita? Huwag magpukapita. Murang kansi ng galing ni Nangisak. Asa kaya itong pulitahan ba? Na, ha? Pwede makahulam. Makahulam. Sige na kung tanaw-tanaw kayo na ito ang ato. Murang kansi ng anniversary. Kaya huwag may sipot na kung nakita. Na, ha? Tanawa lagi. Alkansi yun eh. Kabalo ba mo na kining gamito nato sa pagkulit na panahon sa misa na gitawag natong sibot? Unang sibot para sa mga nakasabot. Pero kung magsikan koleksyon na gani, ikaduhang sibot para sa mga nagpagubot. Reklamo na, kay nibalik na. Pero hinumdumi mo, ang pinakakwartahan na tao ang tinuod na adunahan kadtong mga tao na nagkunin o bahandianon sa kasing-kasing. The truly rich are those who possess a rich heart rather than lots of money. Na ay mga tao nagpanubrang kwarta pero pobre o kasing-kasing. Pero doon ay mga tao ulang o kwarta, pero adunahan sa kasintasing sa pagkabanggihatan. Pwede ba palakpakan na ito kinisip? Kanindo, kung kita makatulog mo o maayo, kaya nga no? Kining sigir akang kuha, sigir akang kuha, sigir akang dawat, takers! Tinuon, eat better! O niya ang problema na ito, mapari, kamo mag-focus for Christ, ginikanan, anak, ang kasagaran nato na nakaluya, tungod kay atong pag-perform sa atong kanunay na kinabuhi, is a sense of duty.